Among kabombing sa kahanginan. Kalit lang yun ko ganina na pagsulod din na kanunanan ako para sa tong first hour lang. Dagan na kayo nakita nga mga influencer o mga TikTok na, di ba, love team. Okay, fine. Love team, fine. Pero kasagara atong nakita na karon nga, nag-uban na sila sa kabalay. Di ba? Kasagara karon nakita man mo. Kasi pa yung mga kasagara ron mga ilado nga mga influencer. Nga kasagara, dili pa sila minyo. Barag wala na ginakaroon. Barag, I don't know lang karon man nga panahon, pero para sa ilan now, di na na-issue ang minyo or dili. Kung nag-live-in normal na siya. Ang mag-live-in. Na mag-live-in, mag-uban ta sa unang panahon, dako kaya na issue. Uy. Dili pwede na. Pero na moingon nga, dili sir, kailangan mag-live-in before marriage kay actually advantage siya kay natay test of compatibility. Ang pangutana diya, pila ka ay sa compatibility. Sige, ihapan ninyo. Muna atong question of the night. Pila ka ay sa compatibility. Compatibility. Double I ba na siya sa pati? Mas may nang sobra kaysa kulang. So, muna ang mga excuse karon sa mga tao. Sa ako pong radio show, way back before, sige sa kong ingon nga basta mag-live-in hanggang si babae. Di ko kabalo. Ikaw, for example, ikaw. For example, ulitaw ta. Natay girl nga naila. Ingon na to siya, isa ra yang ex. Pero nag-live-in siya, gilumluman siya for 8 years. Ay ko yung nagwa gilumluman lugar naglikalikay mo asa ka niya ato kag kusina niya ato din kagkuan automatic na so pag madunggan na tong babae nga nag-live-in na siya for 8 years, di ba medyo I don't know bro, ako lang ba ni or uban mga lalaki? Di ikaw lang gyud na kay bitaw ako lang ba para tanan ga-agree sa imo I think, pero amot lang basin na wala ga-agree dia unya unsa pud ilang argument para sa ako kanang nagyo kay punto ana nga medyo dihado ang lalaki, pero kung sa lalaki na yun, ang babae dihado unya magilumluman lang siya, pero sa lalaki pod nga side mura pod siya og time sa iya nga makahunon na pod siguro siya nga kani mao ba gyud ning babae nga kani bang humot mao na gyud ang humot og baho nga akong gusto forever. Well, exactly lagi, pero what I mean is sa live-in feeling na ko, burak ang advantage na sa lalaki, ang lalaki rin naka-advantage. Ang girl wala para unsa may advantage sa girl. Sige, butang na to. Ang lalaki mo yung nagbayad sa pad. So advantage sa girl, ang gasto lugar. Gasto lugar. So pwede nga dihado ang lalaki gamay kay ako man sinagasto sa kaning kurente. Sige. Tanan mga naminaw karon sa radyo adto mo sa playback.tv or adto mo sa Bitok University Facebook, i-click ng link, join us, chat sa moa, then let's have a discussion for this first hour before sa akong letter later. Letter later. Para ba sa inyo ha? Again, ang question is, dapat ba ginang couple, they should live together before marriage or kailangan na nga it's about time ba nga, kailangan kita ba'y mag-live-in to test the compatibility. Kay in fairness at earth, wala ko ganahi nga hapit na mo pasar ang divorce. Wala ko ganahi. Because nawala na ang essence sa imong gisaad nga till death do us part, chuchu. Tang ending dahil pwede na dahil punta mag-divorce. Di na ta mag-promise. Kay kung tinuod pala na nga pwede ra day divorce, di ibutan na to till divorce do us part. Ilahi na to. Laino na to. Tama. Wala. So ako mas i-prefer pa nako nga tas-on na lang ang requirement sa before magminyo kailangan na 6 months nga trial. Ipagawas tanan mga baho. Ipagawas tanan mga kinaiya dapat na ay 6 months or 1 year. Pero mo gyapon no, burang mo parallel gyapon sa so ipang-live in din mo gyapon. Wait ko na mo no resolution din sa kagayan di ora magsugod.
mo na akong pasabot diha. Panahon na or inga unsa ba? So, mo agree ba mo nga kailangan ng mga couple should live together before marriage to test compatibility. Kay tama po ka, sayang kay ning atong pag-uban-uban. Tapos narabayo sa mga tao nga di nila ipakita ilang mga worst. Puro ra gyud mga nindot sa dihang magkarelasyon pa. They were boyfriend, girlfriend, or mag-uyab pa na. But dito na manggawas ang baho pag naminyo na. Agree. And most of the time, mo gyapon na problema na napo ko'y kailang nga na itabo nga. Nag-ila lang sila 1 month. Siguro attraction physically because they're both good-looking, na-attract. Feeling nila, nag-inlabay na sila, din kalit sila nagpakasal. Wa pa sila nag-inilanay, almost a month or 2 months lang. Then after, physical lang. After that, dito ra bay nakita bay ang kinaiya karon. Tatungod kay sa unang panahon mo good earth, maminyo ka sa unang mga 80s or 90s, burag pride yun na, burag dili, burag dako kay ng chismis sa barangay yun kung nakipagbulag. So, imo na lang panindigan. I tell you right now, hantod karon dagko na ilang mga anak. Mao gyapon, murag gidawat na lang sa babae nga ingana iyang bana. Pero kung pangutanon nimo karon. Killer yung bana, no? No, but walay burasag ka ng wala di niya ma-feel nga ga-care ang bana burasag something like that. Wala na si choice na burag yan na lang gina inganin gina kung bana kay ana ba kana masi musimig away burag ano na lang yun. Pero dili ba na appeal na siya sa kwan? Appeal na siya sa marriage nga you have to accept the person and not change the person? Exactly. Mo bitaw ako lagi nga di ko ganahan nga mosulod ng divorce. Kay mo nalalayon kay kung mulusot alay ng divorce. Pwede ra gid ay di na ta pagpakasal ta karon pwede ra gid it's just a ceremony. Mahimo na siyang it's just an ordinary ceremony. Pakitang tao ra. Kay kung magbikil day ta, di ba Brad? Amino na ako even me now, how many years na minilingling? Lagi mga times kung mag-away ka na bang my God. Toxic na ganyan undangon ano ba karon bitaw ginagamit ba ng word na toxic karon? Wala man kay perfect na relationship. There's always be toxic gyud nga mga times lagi may away nga kanabang kanagi makaingyud ka nga undangon na natin ana but because you guys are married. So mo'y nakaband gamay sige na. Then eventually na realization, then eventually how many days? Di nagkahubo-hubo ra gyapon. Pero because of that, pero kung nag-decide ta nga kalitan ta mag-divorce, ana-ana nagarbon, divorce ta ala bulan that's it then mao na dali ra kayo. Ingon si Juanito, big factor kayo ang taas nga unsa ni nga taas, ha? Taas nga panag. Unsay panag? Panag-ila. Panag-ila. Taas nga panag-ila ay ang pagminyo. Ang pagminyo. Well, it's a big factor but it's not a requirement actually sometimes. Yeah, mo galing. Naapoy dali-dali lang unya na successful ra po nilang marriage kay. Yeah. Dali man sila maka-learn sa usag-usa. I mean, dili man na pasabot nga compatible pareha mo tanan wala na din may problema sa inyong mga pinagbikil sa inyong prinsipyo, politikanhon, unsa ba na inyong choice of food, wala naman gyud na pinagbikil pero at least dali ra kay sila siguro naka-adjust, nag-give in, nag-humility. Siguro nga na ang ilang mga kuan, na mga nga na paspas ra kaayo. So, especially kami ni Nessie, medyo ingana mi paspas mi nga mga 1 year diretso dayon minyo dayon. So wala kay mi kaayo nag-ila-ila gyud sa among selves kung unsa gyud pinaka-hardest nga kuan pero good to know na nag-agi gyud mig mga daghan kaayo mga mountains nga amo gyud giagian, amo gyud ning gikaya, amo rag ana ba nga murag well, swerte mo nang gingon nga swerte nga kung ingana man mo yung pag-ila tapos natunong din ka sa jackpot kayo kay willing kay siya mo understand. And then, well, again, deta mo ingon ba nga, ang risk na po, ang risk nga magpakasal ka in a short time compared sa risk nga, aya ka magpakasal for how many years? Mas grabe itong risk nga, patakabalo, karon lang ni tamis kay ni, pero kulba na kay ni, na.
Manumbag yun Ang ni inyo, after. di ba? Ang inyo, Herb, kay Kuan man. Yan ang dugay-dugay nga friendship. Dugay-dugay. College Dugay-dugay nga sweethearts. panag-ila. College Di ba? sweethearts. Pila ka years before ka nag-ingon nga, this is it. Basta nagsugod mi, nag-uyab mi, mga kuan man, pagka first year college man dahil sa mga year 2000. Mm. Mga year 2000, 2001. O see? Mm. Taas kayo sa nakaron. Sobras 20 na. Mm. Tapos siguro before mi nagminyo, siguro mga 8 years ba? Tama ba ko mga 6 years? Or, mga 8 years nga, sobra pa. Pero, hanto siya nagminyo mi, di pagyapon na mo nila ng isa-isa, nang gawas pagyapon ng mga lahi-lahi ng mga kinaya. Mm. 6 months na mi sa kong bana, sir. Nag-uban mi 6 months apart po before nag-marry. Pero, okay ra po ba yami? Opposite mi sa tanan, pero both ra po gapuno sa weakness. Well, kamo siguro, Brad, ang opposite attracts. Kinda like that. And kabalo mi sa role na mo nga, dili na siya disadvantage nga nag-opposite mi. Kumbaga, kanang gingon nga magpuno sa weakness bitaw. So para sa amo ang compatibility is kung unsay weakness na ako mo strength niya, then siya ang mutudlo sa ako, siya ang magpa-better ana nga part diha nga weak ko. And then at the same time, Dili. Kuan na sa edad gid na kay. 40 na kay na. Basta na tas mga 40 hon, medyo serious na gina, medyo kanabang you're entering a relationship. Kung mo enter manggaling ko, kuan na ni kanang pang ano na gini, pang minyo na ni, kay kung dili pa gyapon ni mao ang pang minyo, kapoy na kayo magsigi og pa sweet pa sa dili ka sigurado. Well, that would be an advantage kung medyo na ka sa mga 40 taon. Compared to those early 20s ka. Pero mo lagi pareha po ni Jonathan, no, medyo gusto po siya nga di siya ganahan sa divorce nga bill. Ako po di mo ko ganahan na kay murag simplify ra. Nagasto ta unya nga dayon magasto na pud ta. Yeah. Para ang ako masabtan po na ko tong ubang nga gusto mag-divorce kay mo ni silang mga tao nga nakasayop gid ilang pagsulod sa ilang paghinigong mata. Dugay na sila nag-antos. They cannot marry their new partners tungod kay wa sila ma-divorce. So that's why mean sila nga please, ikuha na ng divorce. Masabtan ako sila. Kaya na naman sila sa situation nga nabulag na, nabiktima naman sila. Ang akong di ganahan ang divorce bill is ang mga next generation nga mosulod og kasal. Kaya nahimo. Provided na sa ila. Kaya mahimo naman siyang murag char lang ang tanan. Though it would be an advantage for me, kay kung gikuha ko niyo hosting yung kasal, ta nagbulang mo, tanan na po mo ilain kasal, ta idol ya po ako, makabenepisyo ko daghan kay ko'y mahostan nga kasal. Okay ra sa kuhana kung inyong naon. Okay ra lugar. Or business, sa business nga side. Sa business sa side, okay kayo mi. Okay kayo kuhana kay at least nagbulang mo lahi na pong asawa, sunod na po niya reception ako gyapon. Nanagin ang tinuod nga gugma. Parang divorce na po na napoy lain So, dili kaya kung nga kaning makaunaw-na ang tao ba nga adi lang kita mo gastuan ni bas hindi mag-divorce ta. Murag live-in ba? Di ba? Murag live-in ba nga di lang kita mo-invest. Di ko kabalo kung si Kwan ba to, si Britney Spears ba tong after lang 24 hours or a day? Pag man nag-divorce na po din siya. Gimo lang tong joker ang Kwan kami yun. Mura ta Hubog ra to sila. Nag-chat lang tanan. In love kita karon magpakasalta. Tanang kasimot lang ta nga baho di siya utot. Tanang di siya kulagho dito sa ilalo. Dagan day pagtuwan niya, dagan day siya mga warts. Tanang pa yung mga pali sa bunin na turn off din ka mo, hindi ka, oh my God. Undangon na to ni. Always remember, dili biya. Kana bang normal man ang mato ka og Catherine's Bake Shop. When you buy a cake, normal yun na nga, ang imong first level of judgment would be the decoration of the icing. So normal yun na, pag palit kang cake, isugo ka. Lami kita naon. So dito sa gika, pinakauna is ang outside yun na nga kuan be, ay kaniyo lami ang color combination sa icing. Oy kani ganahan ko lami ang baduy kay ang combination sa color. Ano, di ba? Mo nang first level. Pagpalit na nimo eventually, dito na rin ka sa medyo mga texture, mga texture na murag ay murag humukon ba ni or ana. Tapos gi-slice na nimo.
Pakita niyo pa sila, sus, pagod, ay, pagod ang nakuan. Or, pagtilaw nimo, ay, gahi, ay, wa man day lami. O tamis sa kayo. Or tabi sa kay, at the end of the day, mo maging ng cake, kay mo maging kaunon. So, dito, so, Mm, permiro, nadani ka sa design sa icing sa cake, nagmahay ka kay pagtilaw nimo, my God. The same Tamis gyapon na pa when yun. you see your partner. Mm. Primero nakita nimo siya, gwapa siya, nasa sabora, Mhm. nakatupis. Ah! Mama mi, tibak og T-front. Oh my God. Ala. Tahamis walay pakay. Mamords. Ah! Mama mia, ulala, lami. Nagstorya din mo. Pagstorya niya kay Daddy, stop it. or kuan or nag-in-English, medyo natutyo ang grammar. Ay, delikado. Sa second Yeah, level pa lang, wala. Nana po kayo Mm. nakita, chicks, guwapa. Pagstorya, Mm. Inglesera. Oh. Mm. Pero managpa day og waiter. Ala. You don't know me? You don't know me? I am the daughter of counselor. Ala. My name is Ella. Oh, Ella man di. O, di ba? O, dito na po. Ayay. So, ang upasabot is, first level yun ang itsura, ang dating. Mm. Then, mo deeper. Eh, kung Ang sa first physical itsura pa pa lang, na, abi ni mo okay na, nagpakasal din ka kay love na ni. Hindi mo nakita day ang kaparat day dito sa timplada o sa kuan. Nasamot na Erp kung nanay mga nanggawas nga mga past. O wala Ni pa. kalit So, lang. meaning to say, physical pa lang galing ka. Oh. What if na kay pass nga naibawaan? Kamo Agoy. kalit na kamo yung no, it isn't. Not it It isn't. isn't. Let's stop this. Divorce. Divorce na this. Nalalayo. Wala na. Dali na kayo ba? So, mura akong giingon, wala na. Madato lang ang mga wedding coordinator. Uy. Madato lang ang mga Murag- wedding coordinator, pero wala. Mahimo na Murag rin sorry kay di ordinary. ko ka-against anang imo. Murag uyon jud ko anang imo ba? Tarong sorry nga, kaayo, tarong nga kay Cons. nagtanaw imong asawa na ba? Tarong nga. Oh, pero ay kay tungod nagtanaw ang asawa, sorry dili ko against nimo. Uyon ko ana. Oy, welcome to the group Travel Tabay. Travel Tabay. Travel tabay. Asa Yeah. ta mag-travel boy? Travel Tabay na siya. Salamat sir. Thank you. Ay, si Juanito sa, basahan sa nato ni, magmahay pa lang ni. 10 years mi sa akong wife, then mag 5 years na mi next year. Wow. Naa pa mi mga batasan nga na-discover during sa among kami nga wala during sa among uyab-uyab. For it's a good thing for me, kay na ako'y mga na-discover, ko'y na-discover and ako ang una naka-discover ato. Either good or bad attitude, okay ra. Yeah. Mm. See? Mag- What if kung na-discover to nimo tapos naglagot din ka, dali ra kayo mag-divorce. Wala na, nagpa-divorce na ka diretso. Mm. Dili kay katong dili bay minyo na tabay. Ana ba, di ba? Usay man chicks ta. Pag man chicks ta, mobile bay ayan na bay. Wala ayan na bay kay minyo na beta. Di ba na yung pinana? What if kung makita nimo na chicks gwapa na. Okay na bay kay pwede na ta mag-divorce. Ay, dali ra kayo. Dali ra Simple kayo. ra. Simple ra. Mm. Tapos ang tanan. Or kanang kuan, what if financial ang problema sa lalaki, wa gyud niya na unto ang business. Natay kailana Earth nga ang tungod sa kagwapo sus pag ando kay abi niya lagi kay gwapo makay porma sus Airbop man day Airbop Kani yung pagka-airbop lagi Oh. may pandamay kaya yun, di ba? oy nabitay kailangan nga laki nga gwapo humot mga kulba kayo modala may kay modala ba di ang babae po nadani po di chicks po siya di abi po niya kini brag jackpot na ko daw kay ang lalaki po labi po niya kay tungod kay sexy kini jackpot sa go Nagay dagani silang So, duha, silang duha. jackpot. sila man day duha Airbop pag tungod kay duha sila Airbop tadali ra kay divorce pwede na sila mag-divorce ta giilad ko nimo Airbop ka Oo, pero kung tungod kay minyo kay sacred siya pwede ka magsuko oh my god Airbop siya but because love na ako ni sabay ta duha let's support each other let's achieve our dreams para di na ta ma-Airbop slight na lang ta slight Airbop kuan past airbop ano na may tabuan na airbop sa una ra. di nawala na mo sa Kuan. nawala na mo sa 4 piece kaya dito man nila nakita or natingala sila naglinya sila duha
Dito sila sa Oh. Purpose. Ha? Purpose ka? Purpose? Oh my God, pareha dito Purpose. Nagsugod ang love life. Di ay. Alas nga, ano Purpose maka nga naka-iPhone man ka? Casing raman to. Dito na discuss di ay dito din Discuss. reveal. Oh, kay zone leader na yung mama. Oh my God, 60K ka Pagkalaw ka doon. bank account sus mo mo yun di ay yun na ebidensya. So, resulta, airbop na iya po silang duha. So, nakita ni mo, kayo na to divorce lugar na. so, nakita ni mo diferensya. Tungod ka na divorce, pwede nga, oh my God, airbop ka. Dili ni pwede, I cannot accept you. Pareta airbop. Luoy No. kay ta, walay future, mag-divorce ta. Human. Ah. Pero kung Oh. true love, airbop mo duha, di, medyo mo hinuktok mo gamay, oh my God, airbop ta. Pero what tayo choice, kay minyo naman ta, panindigan nato niya itong promise ni Lord. Oh, di wala na, dili na unsa man para di ta ma-airbop duha, let's support each other. Oo, Then kana. kayod ta kumbati Pero- ta. Oh, larga. Pero Erp, kung example, ana man na, mayin man na, civil raman mi. Hala. Agoy. Mayin man din na nga, pwede raman ni Analmin, kay civil raman sad mi, di kayo may kuha na ni, kikip sa mut. Disgrasya na sa. Dagan jud paagi kung gusto, di ba? Pag gusto, ang Dagan daming paagi. paraan. Mm, Pag ayaw, daghan kay rason. mm, Sa new okay. generation, ayaw og uyap og sayo. Dapat stop ang teenage pregnancy. Dako sa ng problema. Mubitaw na topic na ko ni kay daghan na kayo karon mga influencer nga okay ra gid mag-live-in. So ang atong mga anak, gatanaw sila nga okay ra gid mag-live-in din sila. Sa una dako kinang issue, asa makagikan. Ay ko na natulog ka dito sa balay sa imong anak ba ya? Tapos sa unang panahon di ba ka na magdala tag uyab sa balay nato? Labi nag walay tao. Grabe ang heartbeat na ako. Wala. Paspas kay imong heartbeat kay basi kung sa isulti sa Tama na ubang kay tao. Mm. Grabe imong heartbeat. Oh my God, makita ni kuan amiga ni mama nga gidala sa balay or bisag wala mo tumong og tinguha god. Kita pasad nga wala gyud tay mga daotan nga tumong. Gidala na to sa balay. Wala gyud. Pero grabe ang kabato nga time kana bang oh my God, kung sa isulti sa silingan nga nako gidala nga babae sa balay. I don't know karon or kung ingana pa bagay pa nilang feeling kay the way I look Mura at it ginormalize sa mga batanon karon the way I look at it, oh my God, normal ra ang mga nag-uban sa usa ka panimalay. Saman ka Erp, nag-ilis ramang gud to. Gikan to sila nakuan nabasa ba sa ulan, nag-ilis. Paggawas na aman ang silingan. Hoy, kinsa man ang babae ngim gisulod dong? Sumbong ta kasi yung mama dong. Nag-ilis ramang gud te. Nag-ilis ra. Di ba yan? Ganun ka na, di ba? Nay-auntie po nga kuan. Uy. Uy, Romel? Uy, Romel, ano nagdala ka babae diya? Dito ko wala imong mama, magdala ka babae. Di mangguti, kaya ang project mangguti na bilin. O sa'yo project, iyang panty. Mo na problema karon. Mo nang medyo action tag kabalak ka. Kilabin ako nga nakoy dalaga. Agoy. Di ba? Anong uy, murag okay ra gid ay nga mag-live-in ra. So pwede ra gid ay makabahan na ka kung na kay anak nga abi nimong nag-board daghan sa tay kailay nga abi sa ginikanan nag-boarding Nga nag-board. house. Wa siya kabalo nag-ipon na dahil kay gingnan sa boyfriend nga kabalo ka. Dali na lang ka para Dali na lang makasave. ka para makasave. O tinuod na. O tanawa. Oto, di ba? Laktod. Di ba? Daghang kita stories na yung mga artista. Normal na sila. Dili na kasi sila maula mo sulti. Alam mo, nagsama kasi kami sa pad, Mm-mm. sa aming condo. So nag-away kami. Mm-mm. Kaya pinauwi ko siya sa condo. Di ba? Suminto si kauban sila sa condo. Mm. Murag normal na sila. Mao na tong problema karon. Mayong ka og dili uyab og sayo kabalo ka. To be honest, Boss Jonathan, ako na magiging babae. Di ko kabalo kung may mo ba ning effective. Pero muna lang na akong buhaton. I will really make friends with my kids' friends. For example, akong anak karon, moingon sila every weekend ganahan sila diri sa balay. Daddy, my friends want to to stay here in the Sleep house or over. visit. O anak. Ay, moingon ko why problema? Sige gusto ka pagkaon, ha? Taga food panda sa ano, mas malipay ko. oh, di sagot ka, Erp. Then mayon din nga. And after next week, Dayan, I'm gonna sleep over to their house again. Na upload mo ato dito, daddy. Walay nakabulo diya. Pero ang ako, I want nga ma-friend ako sila, mamigo na ko sila, chika-chika tara. Wala At least, wala no? ba kay at the end of the day lagi diligid na to makontrol ilang life. Tama, as a parent. Lahi na po na siya nga storya po. Yeah. Pero,
Kani si Juanito, depende gyapon na sa mentality or perspective sa husband or wife. Kung kabalo ka nga mag-anticipate sa mga butang kanang kung lugar ka ba look forward na kadaan, then naka solutions ana. And dili na mo abot sa bulag for me lang gyud. So nanaghap lugar, managhap kadaan ba? Depende gyapon na sa mentality or perspective sa husband or wife. Kung kabalo ka nga anticipate sa mga butang nga din na kay solusyonan na, then dili na mo abot sa bulag. Eh, kasi nga, love mo eh. Di ba nga nang medyo mo ano yung ka ba? Ka na bang, di ba ka na, ang ilang differences, imong i-convert into nga okay ni. Challenge. Oo. Ma-challenge ka, kanang murag this is a learning For thing. For example, imong asawa na ayan mo nariwan kung matulo siya, mutulo di ang laway, di tilapan ako. Shh, oh, lami man dahil. Lami man dahil. Advantage nimo. Ako na imong sexy ni. Sige, paglaway pa da kay werlaan ko nila. Dili ako lahi man akong nauna ikaw warlaan man nimo akong tanan uy galaway lagi pero may gini gatuloy ang laway pagkuan ako ning inegosyo kuan ako ni sa botelya kaning ipalit og kan ibaligyan ako ni astambal. Ano ra negosyo may tabo ba? Sabi sige ba asawa wait lang naa siya nabasa ba nimo ang iyang message ganina pinakauna asa man tanaw magpaubos jud kas ay dili salamat na ba sa pinakataas. Salamat kayo Ah. sa inyong kindness ni Ma'am Ling sa amo ni Poppy Cons. Thank you po Sir Juan sa help nimo kay Poppy. Pag maka-absent siya, God bless sa inyong tanan. nga di ka magkakaana Ma'am, ang ani lang yun, ma'am. Ang nakalami lang mo nang nigaan lately, ma'am. Kay kapadala mo ko kag food. Kaya kung si Poppy lang yun among saligan, ma'am, wala dili ka balog paligyas. Di ka balog ka ng mga kuan ba, mga kabalo na ka. Wala, Di ba, minus. babe? Di ba, babe? Sakto, what I told you, di ba? Ano to atong strategy? Magpaubos jud kas bata Cons kay ikaw man ang gores ha. Dili biya ka dapat mo patol sa manghod. Uy, maubos. Oh, kita daw nga mga magulang, Ah. kita nga mga mas kuan, mas mature, be the better person. Kani. Be the Tama. sacrifice. Kani gingon ni Jonathan James siya nga. Okay. Manguyab dapat need og counseling sa pare o pastor or imam. Kabalo ka daghang kay debate ani Okay. nga mangayod ako og advice sa pare. Kung ano mga advice sa pare nga wa man na sa sukan na minyo. Kabalo ka naman yan. Just for the sake of discussion, ladies and gentlemen. Practical siya, practical. Bitaw, that's why bitaw sometimes medyo choosy ko sa pare pasaylo ako mga padera. Kung ako yung mga friend nga pare kay ako sa DPM nga nindot kito imong gikon ganina kay medyo patama, ano ba? Kay sometimes man good na yung mga wali bitaw. Ta mag-story din sila about family, ana about sa bana asawa. O say na kay mga pangunahon ba nga walang gyud ka kabalo father kay wa man ko kay asawa. Karabang it's like for example, mura sa to baka namang dali na kay isulti sa ato kung nag-imagine lang ta pero kung kita di ang nadiha nga sitwasyon ay lahi man di ay. Oh, para na ni ani karon no. When we were in the media, dili politiko pero side lang gamay. Kung nata sa media, daghang kita makita nga ingani ang ngano ingani man ang local government, ngano ingani man ang balaod, ngano ingani man. Karon nga nanata karon sa LGU bay, nga nakita na nato ang mga limitations, mga processes ingana or something. Diha na dayon bay makayong kang mausa di ay nga ingani kay ingani man di ay ana ba. So muna sometimes makain ko nga pag ang pare mag-story na about pamilya ta. Dapat kamo mga bana, kun gyud kay mo sing asawa na father, may ka father ha kay na. May ka father, mo kay kuan asawa makaka-experience. Naka-try na baka father nga after nimo mag-ana-ana kay di pa ana-ana na pug ka kay nangita na pud siya kuan. Di ba? Wa siya ka-experience na kanang gikan ka gipalaba sa imong asawa, example ang imong asawa kay gigapoy niya ikaw gipalaba. Tapos pag abot gyud na nagpahilot pag imong asawa or ana tapos father naka-try ba ka father nga pag humaghilot ikaw pa naghigda ra siya, ikaw pa ni perform. Ano si father nga wala siya ni massage, ni higda lang siya. joke lang mo ba sigon niya ma. Sa mga namina karon sa Melo Touch 95.7, ito po ang Bernie B Talks. Kauban si Bernie Bitok si Master Poppy, inyong mga kapamilya dati. And again,
naminaw mo sa radyo 95.7, kung gusto mo apil sa diskusyon, nami sa playback.tv, Bernie .tv. Bitox, /Bernie Bitox, or ato mo sa social media nako sa Bitok Bitok University sa akong Facebook, i-click ang link tapos makasulod din mo, then join us. Okay. Magpaligdas Ay, lagi si ano? Popi. Paliti empanada sa Lunes. Tanawa mo na. Da. Kabalo na kaon sa ako Pag account magpalit mo kabalo na kag ka. empanada, si Juanito automatic dayon mo sa kuan. Ana day. Oh. Tapos dayon og kaning coffee. Pour over din og coffee. Agoy. Pumana ang istorya, ana ra man na. Lamay na Sabagay. kayong adlaw. Pwede ra mo absent dayon. Pero sa bagay, sa ato sa opisina noon, na yung mga times nga pag wala kayo'y ganap, chillax na ta. Pero mura gini ako ang nyo, pag grabe na galing ang ganap, kumbati sa taan ara. Ana. Out Sabay. base ra manggugo. Pag basta kaniya, bata Medyo na konsensya lang man mi ato kay, di ba, busy kay mo sa pista niya. Kami kay gusto man siya mag-enjoy sa pista kay mura man po na time niya pod. So, medyo nagduwa po ko ato asa ko ani ang importante, asa man ani ang importante for this day. ang ana. importante ay mahalaga. Sa single man o lady, hulat sa time ihatag ni God. Just pray agay. Just pray lang ayaw undang dili ihatag. Ingon pa sa Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Kabalo ka unsay pray without ceasing? Kanang ceasing ba? Kanang kuan ba? Kanang nasa kamot ba kani ba? O Sing-sing na, sing-sing. Ay, Without Dili mo. ceasing. kanang dili mo undang. Kanang wala, no, ceasefire. Don't cease. Don't see, Ayaw uno nga. Pero kung muda ko ang sis, operahin na, kay delikado na, muda ko na. Dili na mao. Dili na mao ceasing kuan ha. Undang. Pork Jonathan, manggod na yun nga siya. pork manggod na nga maskara sa baboy. Sisig to, sisig. Kani si Lahi ang sisig sa sising. Saban mo. Apil pud di siya. Ni apil pud. Pwede din mo apil dia. Please join us sa playback.tv. Come on. Nagpa-design, pangunaw tag-design sa atong mga merch. Ayun na ni. Ayun, maula man sa Google mag-merch tata. Musulog lugar mong ingani nga na Bernie. Spar siya. Tapos ang naitatak sa likod lugar nga. Mutingog mo laban o mo barog. Oo, sumpay na to sa upat mo. Tingog mo laban mo barog mo tilap. nay kuan additional. Nay additional mo tingog mo laban mo tilap. Saman. Larga dili. Ay nako, Diyos ko. Ito mo na, play mo na ako ng song. Moffats! If life is so short, life is so short, biag yun. Munang tarong na itong pagserbisyo. Ito po, 95.7 Mellow Touch. Radyo lang po nas.